Buatan di gula lah. Pada pakai se Ustaz pakai se ibarat na sohab Muslim, anu bisa hab Muslim amia tahu ni. Sohab Muslim awata na berpaliwat ko amaian Muslim ay ibigay niya sa zakatul fitr suwata iyan maana pakapidirampan. Jangan susah mudah. Kapay pergi benda, kapay pergi ke tepi terang watakan gitu. Itu benar. Wata iya na Muslim. Hab. Muslim, asal tanong ada hab Muslim ka? Nabagagi maranaw ka na Muslim ka, kapir ay maranaw ka kapir. Nasabutan. Kenapa begini no gaman lagi dem na matong nakas sa Quran ay Muslim na maranaw. Apa sa hadis? Kami ada yang Muslim sama apa datang Allah. Nasabutan. Asal tanong nadi, gubungan miya hap na Salah nakapili mo nakakaba la haula wala quwwata illa billah. Irilatan ng Allah, ipagilin ng Allah na sa mapapadalam ko puso. Na, kapay pitranangan sa wataakan. Sa paligot ra kasukang gusto ngaw na di kapay mga kinang biso zaka. Sabutan, mana paligot ra kan sa watak na ya, paligot ra kan sa diyang bigang gusto Paligot ra kan. Adi na ba pag mo bugis sa pitra kayo paligot ra kapakas. Sabutan. Pakapitran ka Muslim. Ya, pakai siya na. Basta mesbog tanong sa Muslim. Ang tanong po niya Muslim? Pabandingan tanong? Sunod-sunod sulimaro ko na kami salam. Ha? Christian. Muslim. Diingatan disebutkan sini mga ulama.